Lucas Kapitulo 5. Og nahitabo nga samtang ang panon sa katawhan nagpiit kaniya og nagpatalinghog sa pulong sa Dios, siya nagatindog duol sa lanaw sa Genezaret, og nakita niya ang duha ka sakayan nga didto sa daplin sa lanaw. Apan ang mga mananagat nga mikawas kanila na nag-uyab sa ilang mga pukot, og sa misakay siya sa usa sa mga sakayan nga mao ang kang Simon. Iyang gihangyo siya nga itulak og jutay ang sakayan gikan sa yuta, og siya milingkod og nanudlo sa mga panon sa katawhan sukad sa sakayan. Og sa nakahuman siya sa pagsulti, miingon siya kang Simon, "Palawd ka og itaktak ninyo ang inyong mga pukot sa panagat." Og si Simon sa mitubag, miingon kaniya, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii og wala gayud kami ing nakuha. Apan tungod sa imong pulong, itaktak ko ang mga pukot." Og sa nahimo nila kini, nakakuha sila og daghang isda, og ang ilang mga pukot nagakagisi, og gikamay nila ang ilang mga kauban nga didto sa usa ka sakayan aron moduol og motabang kanila, og miduol sila og gipuno nila ang duha ka sakayan sa pagkaagi nga nagakalunod sila. Apan sa pagkakita ni Simon Pedro niini, mihapa siya sa mga tuhod ni Hesus nga nagaingon, "Pahalayo ka kanako, kay ako usa ka tawong makasasala, Ginoo." Kay siya ug ang tanan niyang mga kauban natingala tungod sa kadaghan sa mga isda nga ilang nakuha. Og ingon usab si Jacobo ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo nga mga kauban ni Simon. Og si Hesus miingon kang Simon, "Dili ka mahadlok. Sukad karon magamananagat ka sa mga tawo." Og sa gisaog nila ang mga sakayan sa yuta, gibiyaan nila ang tanan og mingnunot kaniya. Og nahatabo nga samtang didto siya sa usa sa mga lungsod, ania karon, may usa ka tawo nga napuno sa sanla. Og sa pagkakita niya kang Hesus, minghapa siya sa yuta og nagpakiluoy kaniya nga nagaingon, "Ginoo, kung buot ka, mahinloan mo ako." Og gituy-od ni Hesus ang iyang kamot og iyang gihikap siya nga nagaingon, "Buot ko, magmahinlo ka." Og gilayon ang sanla mibulag kaniya, og iyang gitugon siya sa dili pagsulti kang bisan kinsa. Apan lumakaw ka og magpakita ka sa saserdote og